Ayusa nakasuway na mamugpamantak og bakasi. Nya dayon isod sa kaha larangon. Di matabas-tabas nakisi-kisi patungod sa kalabas. Porting pagkaayusa puwa kay atong nilarang nga bakasi. Grabe pagkalamia porting daghanas mga materialis nga atong gibutang. Ikahuman ibahog day sa tong kanon nga sinaksakan og kamote. Asos grabe burot ta mga pabawnan sa mga singgaw nga ni. Ana pag yung mga saang grabe makadag panukob sa mga singgaw sa bakasi. Panghaploson ras baba bukog na lay pabilin. Di mayon yanom makadag panukob grabe. Wanay da ka pasundayag alahos. Di na pod, sugdan na nato. Iitsa na nalargo atong bantak dia. Usa ta molosob ato sa ni panauran og lagdong og buya atong bantak. Ato sa unahon og taod ang lagdong. Panghigtara nato nagbato ang kilid. Ang purpose anang bato para dili mo lutaw atong bantak. Mao na siya himuon atong lagdong. Pagkahuman natong panaod og lagdong, panauran na din tanig buya atong mga bantak para sayon na dumdumon inig tibaw na to ba. Pagkahuman natong panaod og buya og lagdong sa atong bantak, gitagud-taguran na nagtuloy sa usa ka singgawng dia. Mao na siya himuong paon nato para sa bakasi. Matik isudlan na nagpaon sa usa ka singgaw nga atong bantak. Pagkahuman takuban na yon, ato prepan sudlan og paon ang uban atong bantak. Ubay-ubay nagigamit atong bantak para sure ball yung makakuha ta. Okay daog managpangsod og paon atong mga bantak. Alahos wanay daghang pasuntayag ato na nilusubon ang kadagatan. Ato na ni pangtaod atong bantak. Ato ni pandatugan og bato atong bantak para dili maanod sa bawod. Ara na namusod ang bakasi sa tubangan. Adto po na nato ibutang ang uban sa unahan. Torang usa ka bantak nga atong gibutang. Mao na siya timailhan sa atong bantak kanang buyang nga atong gibutang. Ato sad ni ipamutang ang uban. Amusod ra ng bakasi sa atong bantak na among paon sa ilawom. Ato ra na pangdatugan og bato dia daog na. Ato sad ni panghabaon atong paon nga uban. Atong pabahuan para makabantay yung bakasi. Daog pikha na tanas pagbutang og bato atong bantak. Ato ni pamuno og butang atong ubang bantak sa pagkuha ng bakasi ngon nanion na siya. Okay daog managpamutang atong tanang bantak. Batsi na ta balikon tanay kahapon. Sayo man sa buntag nato gibutang. Adera ato na ning susihon atong bantak. Atong tanawon og nabay misod nga bakasi. Wa nay daghang pasuntayag isawom na sa usa ka singgawng dalargo. Good. Ha? Diba ko na tapos tubangan? Agod sporting pagkayusa nayusa. At tinuod bakasi gyud alhos ato na putas lain porting pagkalipayas mga singgawng nakakuha usa ka buk bakasi atong testingan og tibaw kanang usa natong ibutang matik isawon na usa ka singgawng largo. Na? Ato na talaga sa baba. Na. Gina kamuhi. Asos porting pagkamalasa nakabuhi pa gyud mutipak na untong bahaw balik tong asa kilo. Nakabuhi. Alatan. Lihat largo. Lihat. Basta na pala. Bintaha kay napay habilin bakasi sa tong bantak. Oh yeah. Wah, nakabay dungdung ko. Napilay. Napilay. Apa to? Tay larang boy. Tulo tayo sa kabog na. Tulo. Kabog itu. Ini mo kita. Apaksit sulban antok bononon og direng dapita pagsubay nato sa uban natong bantak porting malasa wala nay sod ato na lang nagitaon og balik nya atong gibutangan og paon pagkabuntag og sayo atong gibalik samtang magtibaw ta padong sa tong bantak nakapit-hapit sa nang usa ka singgaw nagpangita og saang pamasin ba og nabay makit-an. Diara porting pagkaayusa nakapagyog sa ang usa ka singgaw daog may nalang na puno-puno sa tukbonon automatic ato dai na isipti iso dai ta na sa sudlanan largo pamasin usa tag pangita og lain may nalang mapun-an kaingon pud nila basta makita kag saang napon na sa unahan testingan nato pananawan ning mga kilid-kilid sa bato diya po usa ka singgaw bitabang po siya pangita porti pud pagkaayusa dili ang saang nakit-an grabe gagmayas kinhason gyud pamunit pero laras na nakakita po ng usa ka singgaw dag anak sa saang daog bubintahan na lang gamay adoh nakabuk atong saang og direng napita lipay kayong singgaw nakakita siya saang. Sinuudo. Siguro. Asos porting pagkaayusa nakapagyod batik isod na sa sudlanan largo di apoy usa nagpanawag nakapag pukuno siya saang. Asos daog kani porting pagkaayusa amay na lang ni puno sa tukbonon ba matik isod na sa sudlanan largo di matabas-tabas ang usa ka singgawng gilaras ang gagmang hinason grabe asos dira day nakapag na pug saang ang usa ka singgawng Saan na po? Good. Tama na. Diara wanay daghang pasuntayag ato na ning tibawon atong bantak gikuha na nas usa ka singgawng dalargo be itistingon og yabo og nabay sod asos goods porting pagkaayusa na agyon nalay patay pero goods ra na tugon na sa kadugay nato gitibaw ato man sa gunig ipaugmaan atong bantak ato pud itistingan og tibaw ang usa og nabay sod. Ibu. Agods ayos kayo ato po ni susihon na usa og naabay sod. Tistingan abay kuha.
Dah, najud. Dah, najud. Sud. Alright. Aw siguro libre na tukbononon sa mga singgaw nga ni. Nasay ubang bantak na tungawa masudli. Pero gods ra na, gitabangan na nas usa ka singgaw nagpagpanibaw sa tong bantak. Gods nasudlan yun yung tao na tong ubang bantak. Oh. Lupitan sa makan. Walikan din kasi bisa gyang dugaya. Mau pa. Adi apay usa gitibaw sa usa ka singgaw. Asos porting malasa wag isod. Gods ra na dagyo na masudlan ang tanan. Pagkahuman natong tibaw sa tong bantak, dalhon na tani sa daplin atong kuha. Pikhan na tani sa paglarang atong bakasi. Di ara puntanan atong kuha. Daog na ni. Amatik gihugasan na sa usa ka singgaw largo atong kawa. Adi ara puntanan atong materialis para sagol sa larang. Gihiwa-hiwa na pud sa usa ka singgaw atong materialis nga kamatis. Mao man na siya para sagol jud sa larang. Pagkahuman og gihiwa-hiwa sa atong mga materialis, agihalingan na pud sa usa ka singgaw largo. Amatik iplastar na atong kaha. Ikahuman butang nga largo idibol. Isunod ag lunod atong mga materialis. Aw simpre ato sa nigisalon og una atong lain-laing materialis. Ikahuman isunod puta nigisal atong vitamins. Ato lang nagiduha ka buka atong vitamins da kabisag dili na maton atong tukbonon. Gisalon usa tani atong mga materialis para maitos gud iyang baho ba. Isunod ag lunod atong materialis nga tamatis. Ato na siyang pikhan sa paglata. Ato na yung butangan og sabaw. Apabuton lang ta nagmalata pag-ayo atong tamatis. Mintras nagpaabot ta malata atong tamatis, pikhan usa tani sa pagtimpla. Butangan og magic lami. Isunod dayon ang asin. Kutaw-kutawon ning kahuman. Butangan puta ni gamay bitsin. Pagkahuman atong timpla, awan ay nakapasuntayag. Ipamutang na tani atong bakasi sa kawa. Ito taga China ba? Asos di matabas-tabas nagkisi-kisi patungod sa kalabas. Garabe porting pagkaayo sa. Pabuton lang tanang bubukal pag-ayo. Ug malata atong bakasi. Ato usang butangan aning buwak-buwak nga kugon. Ikahuman ukay-ukayon dayon. Garabe porting pagkaayo sa. Matik gihaon na nas do kasing gaong largo. Luto na tong nilarang nga bakasi. Iya buday sa tong bawnanan. Garabe pagkalamias sa tong nilarang nga bakasi. Kompletog materialis. Porting pagkapuha daghang kay materialis nga tamatis atong ibutang. Di matabas-tabas lami higupon sa sabaw. Ato po nipikhan sa paglapu atong kuha nga mga saang. Matik ato nay pamutang sa kawa largo. Ato ra napikhan sa paglapu daog na. Gihaon na nas usa kasing gaong na largo kay gipanggusla na. Pagkahuman giplastar na largo atong hukaran. Wa nay daghang pasuntayag. Iyabo na tani atong mais nga sinaksakan og kamuti. Giplastar na dayon na atong nilarang nga bakasi. Matik ato na naibahog sa tong kanon. Garabe di matabas-tabas porting pagkaayo sa. Sus nagpanikad ang mga singgaong porma nagmanga lunos. Pagkahuman ipang plaster ni atong mga saang o di ara atong finished product. Garabe pagkalamiya sa atong tukbonon. Haros gyud ni ron. Wa nay daghang pasuntayag. Tukbon sa namon kay gipanggusla na pagayong mga singgaong. Garabe ng mga lunosa di nakahuwat. Oh halabhab. Oh habhab. Singgaong. Buwatek. Paulan. Mengaras lagi. Apa kan? Lembut tu. Tuh. Sayang. Sayang kau nak beli buat yuk. Peluk eh. Hello. Diwal-wal. Ate si Tessa. Kau grabe yung ano eh. Ano? Nga ba? Magiging bakas eh. Ya, haplos. Larang udah mga singgaong, larang. Kasi ba? Kahit may. Kung keselata no? May na. Oh, keselata man. Terus haplos ba mahawat ba? Ano na? Ada na beli? Mamilit mo sa. Ano? Ba? Muna na. Ya. Oh boy. Ayos eh. Abab. Saus suka. Mana ni? Kasih. Jom. Mario. Bagus bah. Dah. Kabab. Saang. Sausaw dah sesuka.
Takbo na yun. Grabe. Halos eh. Kena. Bakok kayo din nun. Oh yeah. Grabe ito. Bakok kayo. Boleh. Haplos ba haplos? Tapos ng pag-ibig. Apa? Ah, bawa lang ko. Mabili na rin. Ang nangyay mo. Saan? Grabe. Kumboy. Kumboy ka. Sabaw. Ang fire. Grabe. Mura nagkaugwa eh. Madoong kadupaw. Hindi mo na. Sikpa na eh. Kuha mo tak. Nagbalik. Nagbalik ko bagon. Oh, daitem. Okay. Sige, lampun lang. Ito. Ito. Ah, grabe. Ah, grabe. Buwan. Asos grabe di matabas-tabas ang usa ka singgaong, grabe kusugam kadag lamoy or maglonos, grabe o por magway gana gitukuran pas kamot, grabe makadagtokob singgaw nga, grabe gusla ah. Sa grabe borot yung pabaunan ani. Awan ay dagang pasundayag mag shoutout sa tong mga singgaong. Shoutout kang Angie Sala Olson Bergmark, kang Nitan Tayakta Colonia Bostaslak, kang Elvi Labor Lacson, kang San Pautan Estanyero, kang Alvarez Gabata, kang Inen, kang Teresa Garbo, kang Tony Caballe, kang Brain Virano, kang Olin Limarig, kang James Quezon, kang Emmanuel K. Verdods, kang MC Gal Tander Suico, kang Willa Arnijo Anglo, o kang Josephine Beriso. Shoutout na ninyong mga singgaong, comment lang mo mga singgaong sa atong latest upload. Adto ta magkuha first 10 comments sa atong shoutout. Diri lang ta ko to mga singgaong, isiro ko like ng video para mas daghang tang matukob.